Gikumpirma sa Bureau of Fire Protection Davao nga mokabat sa 1.5 million pesos ang gibanabanang gidanyos sa niabot og second alarm nga sunog nga niulbo sa usa ka residential area sa Dumalag 3, Matina Playa, Davao City ning milabing adlaw. Sumala ni Davao City Fire District Spokesperson Fire Senior Superintendent Francis Marie Sindrihas, nigula sa ilang investigasyon nga ana sa 13 ka mga balay ang nadanyos diin 11 niini ang totally damaged samtang duha ang partially damaged. Miabot sab sa 1,000 square meters ang apektado sa sunog ug hinuon walay natalang patay o naangol sa insidente gikan sa napulo ka mga apektadong pamilya. Nasayran sab nga napasagdang sinunog nga basura ang gipanukaran sa kalayo. Kaya namduman nga pasado alas 10 sa buntag diyang niulbo ang sunog o gideklarang fire out alas 12:11 na sa udto. Subli sab nga nagpahimangno ang kabumbiruan ngadto sa komunidad nga likayan ang irresponsableng pagsunog og basura aron malikayan ang susamang insidente ug dili mapahamtangan og silot subay sa naglungtad nga Republic Act 9003. Katropa, kape nga dunay glutatayan ng collagen ang imong gipangita mag Xanton Gold Coffee Mix na. Alang sa nagkayo sang Pilipino para sa Pilipinas. Katropa ang Gabalas, XFM News.